Bisaya, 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 Bisaya. Bisaya, yun! Ataw tagtatan. Ay, maayong hapon sa mga kaigsuunan natong mga Bisaya sa Luzon, Visayas ug sa Mindanao. Lakip na ang atong mga pinalanggang OFW, mga overseas Filipino workers. Ang yung higalas kaginan Aljo Bendijo. Bisaya gyud oy. Oo, bisdak ang inyong bag-ong makauban na magatod kaninyo og inspirasyon, serbisyo publiko ug siyempre kining good vibes muna kinanglan nato, no? Mga ka-BJ, karon ana kita tunga-tunga as buwan sa Enero. Happy New Year gyapon sa tanan na nakatutok og nagpaminaw karon ug nagtan-aw sa atong pagsibya. Bisan pa mas kalisod, dala ni aning COVID-19 mga igala, dungan pas pangulatan ining bagyong Odette, nagpabilin gyapon nga atong pagalig-on og malipayon na mga Bisaya gyud, resilient, no? Ang mga Pilipino, ilabi na mga Bisaya. Tungod ana ay ihatod namo kaninyo kauban ang Bisaya gyud BG Party List, ang mga inspiring stories sa atong mga kaigsuunan nga biktima ni bagyong Odette, o giunsa nato paglambigit sa ilang pagbangon. Muna atong tutukan. Puno sa serbisyo publiko mga igala, inspirasyon ug good vibes. Ang among hiatod kaninyo karong hapuna. Diri lang sa Bisaya gyud na inyo pod mapaminaw sa mga RMN networks. Mapaminaw ninyo sa DZXL 558 Manila. Mapapakinggan dito po sa Maynila. Diha pod sa Cebu. Maayong adlaw sa inyong tanan diha mga Subuanon. DYHP 612 RMN sa Cebu. DXCC 828 RMN Cagayan de Oro. DXBC 693 RMN Butuan. DXRS 918 RMN Surigao. DXMB 648 RMN Malay-Balay diha sa Bukidnon. Og makitaan pod sa RMN social media platforms mga igala, Bisaya gyud Facebook page, Bisaya gyud, Surigao del Norte Facebook page. Og mga ka-BJ, sa mga gusto mo appeal sa Bisaya gyud load promo, i-text lang ang inyong ngalan, inyong ngan, probinsya ug cellphone number sa 0908-850-1364 Smart 0917-848-6469 sa Globe. Pwede po i-comment ang inyong pangalan, inyong probinsya ug cellphone number sa Bisaya gyud Facebook page. Og sa mga gustong muhatag og tabang, muna importante ron sa ato mga kaigsuunan, mga kababayan nga biktima nining bagyong Odette, ang Bisaya gyud gadawat og cash o in-kind na mga donasyon. Kami ang inyong tulay sa mga kaigsuunan natong Bisaya nga nang hinahanglan karon og tabang. For cash donation, mga igala, mahimo ninyong isend sa GCash number 0935-555-8015. Para po sa mga gustong maghatag og sanina, tubig, pagkaon, mga hygiene kits, pwede niyong ihatod ang inyong mga hinabang sa mga drop-off centers. Pwede niyong ipadadiha sa BG office sa Manila, no? DBP Road, Manuyo 2 sa Las Piñas, Cagayan de Oro City. Pwede po din niyong ipadadiha sa Villa Ernesto Subdivision Phase 1, Gusa, Cagayan de Oro City. Safer River Life Saver Foundation, Liceo de Cagayan University, Carmen, Cagayan de Oro. Pwede po diha sa Philippine Institute of Civil Engineers sa Bulwa sa Cagayan de Oro. Nakig-alayon usab sa Bisaya gyud ang Beauty Beyond Borders ni Dr. Ivy Teo sa Ivy Clinic. Gadawat po sila og in-kind na donasyon sa second floor. Nahimutang niya sa second floor, Burgos Park Building, Forbes Town Road, BGC, Taguig, Makati. Pwede pong tawagan si Miss Ami sa numerong 0998-290
0917-919-0483. Okay, mga ka-BG sa panahon sa kalisod, labaw sa nasinatiang katalagman, kining mga bagyo, di sa pa may magtinabangay. Siyempre, kitang mga Bisaya yun. Kitang mga Bisaya. Okay, sige. Magsugod na ta sa mga ratsadas, mga balita, mga igala, mga ka-BG. Take it away, Jay! Sa Region 7, ang Department of Social Welfare and Development Region 7 gisugda ng pag-abot-abot sa 5,000 pesos cash assistance ilalom sa Crisis Situation Program ngadto sa mga apektadong pamilyang residente sa komunidad sa isla sa probinsya sa Bohol. Kini parte sa Oplantamang Isla nag-implementar sa departamento aron mapakusga ng suporta ngadto sa mga layong island barangay nga labihang apektado sa bagyong Odette. Lakip sa mga munisipalidad na dunay mga island barangay mao ang Buena Vista, Tubigon, Calape, Inabanga, Getafe, Ubay, Bienvenido ug Carlos P. Garcia. Ang pag-apod sa AICS ilalom sa Oplantamang Isla magpadayon hangtod sa katapusan sa Enero. Sa Region 10, gipailalom na sa Alert Level 3 status ang dakbayan sa Cagayan de Oro City na nagsugod niadtong Biyernes, Enero 14 hangtod 31 base sa gipagawas na IATF Resolution Number 156-C tungod sa pagsaka sa mga kaso sa COVID-19 sa syudad. Ubos sa Alert Level 3, gihugtan pa ang mga gabayan na ipatuman ngadto sa mga establishmento o kaliukan. Diin mas giubsan ang gitugutan nga maximum capacity o gadunaw sa temporary closure nga ipatuman sa pipila ka mga establishmento. Usa sa mga dakong kabag-uhan sa Alert Level 3 status ang pag-ubos sa 70% maximum capacity sa outdoor venues nga gihimo ng 50% ug ang 50% maximum capacity sa indoor venues nga gihimong 30% na lang. Subling gibawal ang mga peryahan, fun fairs, casinos, contact sports, face-to-face classes nga basic education, karaoke bars, clubs, concert halls, cockpits o cockfighting ug social gatherings sa mga individual nga dili sakop sa usa ka household. Sa Region 13, anaa sa 400 laminated sacks ang gihatod sa DSWD Field Office Caraga ngadto sa munisipalidad sa General Luna aron magamit isip temporaryong atop alang sa mga nalapornas na mga panimalay. Kung kinitungaon, 10 metros na gitason, matag rolyo sa laminated sacks mahimong mabahin ngadto sa 14,000 ka mga pamilya ang makatagamtam gikan sa gihatod na hugna. Nagpadayon ng DSWD sa paghatag og kusog na pagsuporta sa local government units ug aron masiguro na mga apektadong individual, pamilya ug komunidad sa riyon mahatagan sa ilang mga panginahanglanon. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Alright, nagkasalamat, Jay! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! O sa atong pagbalik, atong tanawon ang atong gimong Operation Tabang sa Bisaya Gyud BG Party List, mga igala sa mga probinsyang gidaot nining bagyong Odette. No? But before that, ato sang paminahon ang Kulitan Adventure nila babaerong si Good Boy, BG Ian Huerbana o Buhayang Gwapo. BG Rocco silang paghatod o papremyo sa mga nakadaog og Android tablet sa Bibog Gyud sa Bisaya Gyud. Bonggang giveaways na mga igala. Tutok lang mga ka-BG. Balik mi ay mughawa. Bibog yun sa Bisaya Gyud. Bibog Gyud sa Bisaya Gyud! Gian! Gian, target confirm na din yun. Tago ko din Narang tagaan na to sa tablet. Uy, live na to! Nag-record na ko. Udara sila din yun. Amang kapaingon. Uy! Ingon na ba ako nga nanang target na din Amang sakay mga motor nga namang ko'y car. Uy! Pero... Wala, naglaban na sila bro. Hello! Hey! Yay! Sana! Hello! Ikapoy ko sa biyahe sa motor bike. Karok, di kami darok. Hindi, uy! Weak kay ka, uy! Motor lang galing kapoy no. Labi bas hangin na ning napita. Tsada ka na din mo. Unsa may meaning sa kanang yung kag BG? Bisaya yun. Oh, Yeah. Sa kanang numero nga nagsunod sa BG? 108. Grabe. Yeah! Pagpakitsay mong kauban sa aro. Ako nga bana o ako nga gwapo nga anak. Yay! Ay, gwapo.
Hey! Say, kini lang po. Wow! Para na lang siya na si Manos. Yuki ang bata si Eliasar. Oh, Yeah! tingin na ito sa... Okay, mag-thank you ka sa... Thank you. Tubat na din. Saan yan sa DJ? Salamat ka sa imbitahan mo na ang mga nagpon sa DJ ng mga pilis sa itong siya. Salamat kayo ko sa BG. Bisaya Gyud Party List 108 nga isa ko sa napili nga mananaog sa tablet. Akong giagat ako mga friends, mga igagaw nga mo-appeal sila aron makadaog pud sila. Labi na salamat kay kang BG Ian og BG Rocco. Bisaya Gyud. Bisaya Gyud. Bisaya Gyud. Mga ka-BJ, ha? Labihan ang kadaot o kalisdanan ang dagyo dining bagyong Odette sa pipila ka mga kaigsunan nato sa Visayas ug sa Mindanao. Busa ang atong Bisaya Gyud BG Party List 108, ha? Ipaygayon sa ilang Operation Tabang, ha? Kauban ang atong mga volunteers na gihimo gipaygayon diha sa barangay Kanlapina o Kanlanipa, ha? Barangay Kanlanipa sa Surigao City o Barangay Tinugpahan sa lungsod sa Sison. Ang lain na sad natong hugna sa paghatod og tabang sa mga kaigsunan natong nanginahanglan. Ato ning tan-awon. Disyembre 16, 2021, ang gituuan na usa lamang ka ordinaryong adlaw. Niresulta og dilubyo na wala giamgo sa kadaghanan sa Visayas ug Mindanao. Ang pag-abot ni Bagyong Odette. Grabe gyud ang among nasinati nga kakusog sa hangin. Pag sugod gyud sa hangin, magbuntag pa man nagsugod ang hangin, pero di pa kay kusog. Pag abot sa mga alauna, medyo kusog-kusog na. Ang hangin tulo kay direksyon gikan sa north, sa west ug sa south. Muna ang direksyon sa tulo ka hangin nga terribly pangakusog. Sugod sa alauna, diri gikang direksyon gikan sa north. Ang pag-abot sa alas 2, diri na sa tuyok na siya, diri na sa west. Mabagat ng kulatas amo Unya pagka alas 3, alas 4 sa hapon, diri na sa south na pod. Ang timog na mo inukulata sa amo. Ang among experience dito sa pila to ka oras nga dagan sa hangin, ang among covered court nagkasugod na siya og kaguba. Nangatangtang na ang scene unya ang mga katawhan nga naa sa sulod sa covered court namo mibalhin na diri sa kuan kining barangay hall. Ang amo sa barangay hall, tangtang na po ng atop. So, ang tanang tao dito sa covered court, nain taon sa kulungan sa baboy, ang mga, kulungan sa iro, na may amo mga tangkal sa manok, o mga iro, katong among, nami mga dinakpan nga iro, among gipanggawas na lang ang iro, kay mas importante mang kinabuhi sa tao. So, dito sila. Di sila katindog kay mubo man kayo ana ang posisyon nila sa ilawom sa kuan. Ang usa ka kuan sa iro nga tangkal sa iro makasulod dito 5 ka tawo. Gamay ra siya kayo pero 5 ka tawo magkuan lang. Yuko. Makita nako kanang akong silingan nga wa na mga wa na kana nga balay wala na. Kana wa na atop. Kani akong mangga nga perting dakuha man nga mangga bali gyapon. Muna nga mag-experience kakusog sa hangin. Daghan na nanuwaw kay ang hilak baka nang hilak na kay di naman puro katapusan na sa kalibutan ba. Perting kusog gyud. Nagkuhan man sila ma'am, nagkuhan sa barangay na magpakuang kuno, likas ba. Tapos amang kami nang namalhin, dara kami sa bayay. Tapos pagkahuman adto, nagkakusog na ang hangin. Di harag gihapon kami, anak ko tatay, hapit kay kadatugi kay kaya man sila mabalhin, tas anak ko banaw, kaya mabalhin. Dara sila, tapos nagkadugay si Jagabi naman gadug ka. Nagkakusog ba? Ang ako pag umangkon ni kato sa bayay, ni daong na tay mang hawa na ta diri kay ang lubi naglonglaong lagi si Jamam naglihok-lihok na kay diha may lagi lubi.
Pagkahuman, amo tong balhin naman tatay sa nanako ba na. Igura ga jud to ma'am na. Datugang nga jud namo bayay ng lubi. Tapos gabi nakakusog di na makita ang karsada. Tapos bayay sa ako maguyang madugani kay kuan si Jab Pulido si Jab. Kalaong kami na hapit na kami mamatay kay tangtang na lagi ang atop. Yan na. Ngit na makalaong na kami na. Amo naman siguro at ang pagkuhan sa Ginoo. Ang pangdaot na dala sa bagyong Odette, walay gipiling biktimahon, unsa man ang kahimtang sa kinabuhi. Humansa na sinating paglandfall ni Odette, nibutyag sa mga katawan ang kadaot na nasinati sa ilang dapit. Mga bata, nagkabuntag, siyak pa sila ba? Waya ka dun mga tuyog. Antod nagkabuntag sila tatay, waya mga tuyog. Sila nanay kay hadlok siguro sa badto. Tapos waya kami nagkuha na baya lagi na, guba. Na ako bayay, ato man dito ako bayay ma'am sa bukid. Guba, waya rin nagpabilin. Mga hadyop, nangamatay. Na ako ba na, di na saan makatrabaho kay lubi ramay dya pangita. Sanggutan ba? Yung tubaan bitaw, waya na. Tumbag ang tanan. Na ako ba na taga mapawa man sad sa babayan dito ma'am. Di ako din nagpabili kay anadak ko ganun mga parakata. Agsa ka dun sa dito, ngadto kami. Atun muna na si Mana, yaya pa bagong tuig. Ngadto kami dito kay Kalawlay kami na may bayay pa kami balikan sa ito na mo, kaya nagano'y nagpabilid bisan sa kamukatok. Tungod sa nagian sa atong mga kaigsunang Bisaya, kita sa Bisaya Gyud BG Party List, dala ang mga natapok na mga donasyon, nagpadayon sa atong Operation Tabang. Sa atong laing hugna sa Operation Tabang, atong yadtuan ang Barangay Canlanipa sa Surigao City niadtong Enero 11 ug ang Barangay Tinugpahan sa munisipalidad sa Sison sa Enero 12. Bisan sa gamay natong yatod na hinabang sa Bisaya Gyud BG Party List, alang sa atong mga kaigsunang Bisaya, makita sila mga dagway ang kalipay na ilang nabati tungod sa paglingi kanila karong panahon na labihan nila nga gikinahanglan nga pag-agapay. Mga igsuon rin sa Tinugpahan Season, dako namang kalipay na diin kami nakadawat inyong mga padala ng mga tabang. Magpasalamat ako sa amo na dawat ining mga gihatag ng mga ayuda, mga pinaskuhan sa amo na abot kami bagyo. Ang kalisod na namo pagmuyo ang kalisod kay waya namin bayay. Pero magpasalamat lamang ko sa Ginoo na naagyapon ginugwayang gihapon ta sa kuan. Ginoo na maradawtag mga panglawas. Salamat sa BG Party List. Daghan ganun salamat. Dili lalim ang epektong nasinati sa atong mga kaigsunan sa Surigao del Norte. Nalapornas na mga panimalay na hinungdan silang pagayom-ayom sa mga trapal na gihatag kanila isip temporaryong puy-anan. Mga nangatumba na mga poste sa mga kuryente na hinungdan na hangtod sa kasamtangan adunay gyapon sila'y kakulangan sa kahayag. Tungod niini, sila adunay panawagan. Kay murag intero Surigao, medyo di sad may mabintahan siguro sa damage. Kay murag maayo gyud may pagkakulata ba. Tanan-tanan din ni Surigao murag hapit-hapit gyud pare-parehara. Gamay kung magka-diferensya magkamatoy ra gyud ang kuan. Basig na apay daghan mo tabang namo paabot sa ila nga tabangi tao ning Surigao karon kay luoy kay ni mga tao. Tanan na tabangan kami in Surigao, tanan kay dili ra gud diri ma'am pati dito sa mga tabok. Dili ra ba dya kami diri hamok ba dya gabi ko sa kahamok na bagsak gud ang Surigao. Gani na tanan tabangan kami ni President Duterte na makabangon kami diri sa Surigao. Bisang kalisod. Ay, naguyat pa sa kami ng ayuda gikan sa gobyerno para makatukod kami ng bayay. Kung pilapay ni Kabuyan, alis kami makabangon. So, Apan bisan pa man sa kalisod, luha nga inubanan og pahiyon
bisan sa taliwala sa nabating kalisod. Kini naghatag gyapon og tunhay na paglaom ngadto sa pagkahiusang pagbangon. Ang padadyon naman gihapon. Bisayag yun! Bisayag yun! Bisayag yun! Daghang salamat sa atong Bisaya gyud BG Party List, mga volunteers nato, labi na sa mga nagpaabot sa ilang mga hinabang alang sa atong mga kaigsuunan. Dako kay tabang na sa pag-usab. Daghang kayong salamat kaninyong tanan. Bisayag yun! Bisayag yun! Bisayag yun! Mga ka-BG, nakita ninyo mga gagmay man o mga dinagko, mga gamay o madako, simple man, kung imong huna-hunaon, basta't kining kinasing-kasing na pagtabang sa atong mga kaigsuunan, kanabang bililhon yun. Sos Ginoo, magkahiusa ta sa pagtinabangay mga kaigsuunan ug pagbangon. Barog ta, mga Bisaya gyud, barog ta. Bisayag yun! Bisayag yun! Bisayag yun! Sa atong pagbalik, makauban nato si Vanessa Marie Yawyaw, ang kabataan kontra droga o terorismo president sa Caraga Region. Before that, mga igala, ato sang paminawon ang kulitan adventure nila babaerong good boy si BG Ian Huerbana ug ang buhay ang gwapo. Si BG Rocco sa ilang paghatod og papremyo sa mga nakadaog og Android kaswerte. Android tablets sa Vivo gyud, sa Bisaya gyud. Bonggang giveaways na, no? Tutok lang mga ka-BG. Balik mi ay mughawa. Bisayag yun! Bisayag yun! Bisayag yun! Wala kayo sa tatay ko. Kinuwang libre ang pag-aaral ko sa kolehiyo. Ang tatay ko, namigay ng libreng irigasyon. Wala yun sa tatay ko. Mga tulay, kalsada at infrastruktura. Yun yung pinagawa nun. Ang tatay ko, sinagot ang ospital at pagpagamot ko. Sino yung tatay ko? Yung tatay ko? Yung tatay ko? Ang tatay ko? Si Tatay Digong? Si Tatay Digong? Si Tatay Digong? Si Tatay Digong? Siya ang tatay ko. Mabuhay ang malayang Pilipinas. Bisayag yun! Bisayag yun! Bisayag yun! Okay, welcome back mga gala sa Bisaya gyud. Kini ang inyong higalas kanginan amigo, Aljo Bendijo o karong hapuna. Okay? Magkauban nato ang youth leader gikan sa Caraga Region. Aron ni ambit ang ilang mga programa ug kaning mga proyekto sa mga kabatan-unan nato diha, no? Labi na ang ilang gihimong relief operation sa mga nabiktima nga niining bagyong Odette, no? Mayang hapon, Kabataan kontra Droga Terorismo o KK Caraga Region President Vanessa Marie Yawyaw. Vanessa, mayang hapon. Mayang hapon, Sir Aljo. Mayang hapon sa atong tanan. Sa panguna sa Office of Presidential Advisor on the Peace Process, nilambigit usap ang Kabataan kontra Droga at Terorismo o kining gitawag nga KK sa paghulma sa Regional and National Action Plan for Youth, Peace and Security. Kining Vanessa, unsa man ang maayong nahatag ni ining programaha ni proyektos gobyerno ngadto sa mga kabatan-unan? Actually, ang pinakadako ani nga tabang gyud kay nakakonekta mi sa nagkalain-laing mga organisasyon nga kanang nakafocus ani sa atong peace process. Actually nang nahitabo is nagka-consultation ta and we found out kung unsa pud ang mga kanang ilahang point of view as mga other organizations beyond KKDAT. So ang nahitabo is mas napakusgan ang ato ang lihok towards the UNSCR number 250 and the 5 points para atong makamtan or ato ang makuha gyud ang ato ang goals, especially with the peace process and the peace agenda ana.
Sa inyong talaan, Vanessa, doon na ba'y mga kabatanunan nga nibalik na sa sabakan sa balaod, sabakan sa gobyerno, gikan sa pag-armas o pag-apil sa komunismo? Actually, oo, daghan. In fact, no, kani sila ng mga kabatanunan, ang nahitabo ra gyud ani are some of them kasagaran kay ni apil ra ato tungod sa kapobrehon, tungod kay dili nila makuha ang serbisyo nga dapat sa ilaha kunuhay ug tungod sa mga bakak sa kalaban. Pero ang nahitabo is kanang we are trying to reach them to tell them na ang gobyerno naara sa atua as long as kabaluta makigkomunikar, kabaluta makigstorya sa tama ng mga opisina, matabangan gyud ta. And also we are here for you, ang kabataan, since kasagaran silang ma-recruit kay mga kabatanunan man gyud, ang kabataan willing pud mutabang sa ilaha, especially ang KKDAT ug ang other organizations nga appeal sa coalition nga para sa peace agenda. Giunsa sad nato pagbag-o sa ilang mga kinabuhi? As for me, as for us, sa among organisasyon, no, partners man gud ni sa PNP and also sa atong LGU kasi naman ni tayo mga proyekto nga para sa mga recovery sa atong mga surrenderies and also sa atong PWOODs, livelihood and also a holistic support system through our NTF-ELCA, since partner man pud nato ang National Force to End Local Communist Armed Conflict kay under man ang KKDAT o ang coalition sa EO70, sa Executive Order EO70. So it's not just saving them, it's not just getting them from the kalaban, but also hatagan nato sila bag-ong kinabuhi o bag-ong hope para maka-start na pud sila og sa ilahang bag-ong kinabuhi. Okay. Vanessa, hisgutan nato ang inyong gihimong relief operation sa mga nabiktima ni ining bagyong Odette, no? Ang mga batan-on o uban pang mga organisasyon sa inyong rehiyon, labi natong mga lugar na wa maapektuhis bagyo, sa paghatag og tabang sa atong operation, sa atong hinabang sila sa mga apektado nato mga kaigsuonan. Pwede nimong i-share sa amo kung unsa ang mga lugar na inyong nahatagan na og tabang? Okay, Sir Aljo, no. Actually, ang work during the relief operations, I'm more on the coordination, magapangita ta og sponsor nga mohatag para sa atong mga relief operations ug atong mga kaubanan nga moadto sa ground. Actually, naka-scatter ang support nga amo ang nalikom, no, kasi it's a national drive magit ang #BangonBisaya. National jud siya nga drive nya bisan kinsa ang mohatag ana. What we do is amo siyang ginahatag sa atong PNP forces and also our other stakeholders mo ato sa ground. Pero as for me, I think ang ako ma-share is I personally niadto ko og ground zero, and niadto mi sa isa ka island barangay sa Surigao City sa Hikdop Island, it's sa Barangay Libuak. Nakahatag mi dito og 300 relief packs sponsored and in partnership with the Agusan del Sur Police Provincial Offices and also sa KKDAT Agusan del Sur and KKDAT Caraga. So nakaadto mi sa ilahang lugar, no, wala gyud nabilin. Out of 240 kabalayan, only siguro 9 kabuok ang slightly damaged, everything else kay fully damaged na siya. Ang ilang sitio dito gikaluy-an na gyud, wala gi landslide. Mo nang hantod karon, we are still looking for more sponsors, for more partners kay siguro maingon ta nga pila na ka weeks ang nilabay gikan sa bagyo, pero hantod karon slight pagyud ang start sa recovery sa atong mga kaigsuonang karaganon. And hantod karon day by day ang ilahang provision nga naadto karon is kung hatag karon basig ugma magduha na pud sila kung napa ba sila kaunon. Inana ang sitwasyon dito karon sa atong mga kaigsuonan sa Surigao del Norte, sa Dinagat Islands ug sa Siargao. Munang hantod karon gapangita pa mi, and hopefully we can go sa Dinagat Islands sa Barangay Kapilan. Dito isa ka island barangay in Dinagat Islands nga makapanghatag bi og construction and temporary nga mga shelters
shelter materials para sa atong kaigsuonan nga hantod karon sa gawas gatulog and halos wala pay makaon, Sir Aljo. Sigurado daghan ang gapangutana karon, Vanessa. Vanessa, ang imo na lang mensahe, no? Og panawagan sa mga isig kabatan-unan nimo nga gustong muhatag og tabang pod. Sa kabataan, do not think nga kanang kabataan lang ta, mga bata pa ta, wala tayong maikahatag kundi moto pagampo lang. Actually, dakog tabang ang pagampo nato, no? Pero ikaw isip kabatan-unan ug ako pod og ako mga kaubanan, dako tag matabang, dako ta og mahatag para sa itong maigsuon nga hantud karon wala pa kabalo kung asa magsugod. Gapanawagan ko no nga suportahan unta ang Batan-ong Karaganon para sa Kalinaw Coalition ug ang amo ang donation drive na #BangonIgsuon, a relief operations for Karaganons by the Karaganons. Kasi ang among hunahuna kinsa man day magtinabangay, di ba kita-kita lang man din. Sumoto siya ako mga palanggang kabatan-unan nga pareha sa ako, padayon lang ta, mangita ta og paraan, mubangon ta balik og maghatag ta og daig sa buhing Dios. Og ayon, always stay safe kasi napay COVID. Always stay safe and always keep in mind na isa lang ta kakalibutan and magtinabangay kita. Okay, daghang kayong salamat, Vanessa Marie Yaw-Yaw, ang kabataan na kontra droga at terorismo president diha sa Caraga Region. Ingat, amping. Isayag yun! Isayag yun! Isayag yun! Sa mga gusto nga buhatag og tabang sa atong mga kaigsuonan nga nabiktima niining bagyong Odette, ang Bisaya gyud gadawat og cash og in-kind na donasyon aron mahimong tulay mga kaigsuonan sa atong mga igsuong pong nato mga Bisaya nga naapektuhan, no? Nga nanginahanglan karon. For cash donation, pwede ninyong isend sa GCash number 0935-555-8015. Para po sa mga gustong hatag og sanina, tubig, pagkaon, importante kayo na, mga hygiene kits, pwede ninyong ihatod ang inyong manghinabang sa mga drop-off centers. Kini pwede diha sa BG Office sa Manila, DBP Road, Manuyo 2, Las Piñas, Cagayan de Oro City, Villa Ernesto Subdivision, Phase 1, Gusa, Cagayan de Oro City, Safer River, Lifesaver Foundation, Liceo de Cagayan, University Carmen, Cagayan de Oro, Philippine Institute of Civil Engineers sa Bulwa, Cagayan de Oro. Nakigalayon usab sa Bisaya gyud ang Beauty Beyond Borders ni Doktora Ivy Teo sa Ivy Clinic. Gadawat po sila og in-kind donation sa diha na nimutang second floor Burgos Park Building, Forbes Town Road, BGC, Makati. Pwede pong tawagan si Miss Ami sa numero 0998-290-0483. As of January 14, 2021, ang Bisaya gyud BG Party List nakalikom na og 450,785 pesos. So, atong usbon, at uulitin natin sa mga nais mag-donate, pwede nyong isend mga kaibigan, mga kasama sa GCash number 0935-555-8015. Mga ka-BGs, di sa panahong kalisod, labaw nining mga kalamidad, nasinati na to, kinsa pa may magtinabangay. Siyempre kitang mga Bisaya. Mga Bisaya gyud. Isayag yun! Isayag yun! Isayag yun! Mga igala, daghang kay salamat sa inyong pag-ubang kanamo sa atong bagong edisyon sa Bisaya gyud. Karong tuiga 2022, hinaot na maulian ta sa mga kasubo nga nianing tuigang niaging tuig 2021. Magpasalamat gyapon ta sa mga grasya nga atong nadawat ug padayon gyapon siyempre sa pagsalig ug paglaom nga adunay moabot gihapon nga mga nindot nga mga oportunidad alang kanatong tanan. Let's claim it, no? Let's claim it. So mag-uban ta na makat-on, mag-uban ta sa pagtinabangay, importante na ug dungan natong atngan ang mga sorpresang ihatod kanato sa Bisaya gyud, no?
BG Party List, mga ka-BG. O diri natapos ang atong programa, ang inyong programa, kanunay anda mutabang sa atong mga kaigsuunang mga Bisaya. Magkita ta sa sunod na Sabado, diri lang sa Bisaya gyud na inyong madunggan sa DZXL 558 RMN Manila, DYHP 612 RMN Cebu, DXCC 828 RMN Cagayan de Oro, DXBC 693 RMN Butuan, DXRS 918 RMN Surigao, DXMB 648 RMN Malaybalay Bukidnon. Og makitaan po ta sa social media platforms nato sa RMN Facebook og Bisaya Gyud Facebook page at Bisaya Gyud PH og ang Bisaya Gyud Surigao del Norte. Instagram nato Bisaya Gyud. Og subscribe na lang og i-share og i-comment sa among YouTube channel. Doon na po tayo YouTube channel Bisaya Gyud. Pwede sa makontak mga igala ang Bisaya Gyud sa among hotline number. Tira mong hotline number ha. 0908-850-1364 sa Smart. 0917-848-6469 sa Globe. Ha? Ako ang inyong igsuon o gigalang Bisayas Kanginan, Aljo Bendijo, amping pirmi mag-ampo tantanan, pirmi ha? O magkita-kita tag-usab. Mga bay, diri lang sa Bisaya Gyud! Bisaya, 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 Bisaya. Bisaya, yun!